Oy! Ang imong saad. Imong saad, mabukanta ka sa birthday ni Mami. Adilig ko. Sige lang. Pagantahan lang. Ano ba ito na sa Bisaya? Ha? Ano ba ito na sa Bisaya? Automatic naman na lang. Kung nasa Pilipinas, Bisaya kay yung dada, di man mag-Ingles. Ning siya rin na ning kamot, siya ni adjust. Pero dito sa Amerika, Balik ko na siya, mara na siya ka nang may switch ba? Dito na siya, mama, English na ko, kuyoti. Diri, Bisaya po siya din, nakatawag. Bisaya, bitaw siya. Pinais lang kayo dyan, Sige Bisaya. na lang, isa lang. Sige na, Lance. Dali, Lance. 1,000 man. 1,000 kapit. Isang kuwait 1,000 kay birthday ni mo lagi. Oh, yeah. Oh, dali. Ayaw hagyog ko, andi, ayaw lang. Sa tayo to lang, na Mami to 7 years, something? 7 years. Something like that. ikaw lang. Ano na siya kanta niya ha? Uy, kanta nag-iminim da lang. Daw. Sige na, Lance. Kanta, Lance. Bakga eh. Kuan man siya ate. Let me hear it. Na, baby ko. Ano lang? Ano na? Otog lang chorus ba? Chorus lang ito. Nalablag. Doon na lang tayo. Hoy, pagito na kayo ang kanta. Ah. Uy, Jong, ikantag yun nag-street dito dito. Dungo ni mo na rin. Saksak sa nila to pa ka. Pasa mo ng kon. Nandito's bag. Ang charger? Oh. Asa na si Lance? Maligo pag rin gawin, maraglamay kaligo ah. Pamiktur daw pa dire. Ha? Ayaw daw ibabaw. Naog sa ba? Tudut. Nabulag yung mayo dili. Ito ba ito oy? Abdus. Piyong ra gisiga. Ay, binakog sini di man di ay. Pasalawiran sa kumit, wala kayo. Ha? Abdus lagi kayo. Asa? Ayaw ba? Ayaw ba? Tara, sa ba? Naman ay sounds, so many way, edit ra. Nay sounds. Pa, palit nag-ziplock pa. Kamu ra diya god. Mali ko ra taon. Taon. Bugnaw man gud ang lugar. I died mas sa bata. Sa bata. I died sa bata. It was natin ang sustansya sa prito. May sustansya yung really made with Alaska milk. Nataligsik na. I died sakit sa bata. Hello. We were learning quicker, violin and smoking herb and drinking burning liquor. Never rich, all we were.
were out to make a steady figure. Once I was 11 years old. Make it major, I got my boys with me. Make yourself some friends or you'll be lonely. Once I was 7 years old. Ilipay guys, nanay o, yang apo. Once I was 7 years old. Thank you, Lance. Hi. Very good. Very good lagi baby eh. Nagkada man. Ano may happy birthday man mo. Kadangag na dyan kong Lance ng kanta. Ulo siring. Ulo siring. Ha? Kastilyo mo hangin. Dili nandiyan kanta sa. Sa tangil. Okay na yung cellphone mo. Ayaw lang sa ikay sayaw. Oh, gane. Alang-alang hati-hati sa. Today I don't feel like doing anything. I just wanna lay in my bed. Don't feel like picking up my phone, so leave a message at the tone. 'Cause today I swear I'm not doing anything. I'm gonna kick my feet up and stare at the fan. Turn on the TV and throw my hands in my pants. Nobody's gonna tell me I can't. No. This is great, oh my god, this is great. Hi guys, masyong gabi eh. Ulit na nga mo. Medyo kay gabi ikan midari swimming pool ga. Humuhumu. Enjoy ka adyo. First time ni na mo nga kuhan. Magingani. Mag-overnight o kanang kuhan. Resort. Nice ka dyan ni o. Di ha o. Hindi lang makitan magkuhan view kay gabi naman. Pwede pa dari mag-humuhumu. Dahil ko nun na yung asati. Tijokon pa. Di, doon tang yawi. Di ano. Di ay biraw ng doorknob. Hey guys, madyong gabi napamidarhi kay hanip pa man mi matog. Ari mi dari matog. Tas lunch to ah. Luis Papa dito si Salo na ko. Ngano man? Katong kami dito nangan Hills Pinas last year, nag-trip po mi dito kung Disneyland. Hollywood na. Maglami dyan ang tog ni Lance ron. Kay grabing langoy-langoy ganina. Lami kayo, tanawa na nga. Nang-allergy. Nangalaslas. Luuyan ni mo Lance. Hapdos Lance. Na gilplasan. Allergy mo na siya ka ng chlorine. Chlorine. Kalimot man ko. Ako dito. Di ko kadugay sa dana. Mga atol ko day. Oh. Magawas na ko te. Gisainos ko dito. Isog manggunati. Nya siya uldi. Sige yan ko dong. Ning tukar ko kalit tagi dyan nga sinus. Da. Kung kadag tambal. Nakadito man ka ang taon. Oh, kadyo trabitaw. Awas dito sige naman ko gatching samtang naggumuluman ko Ang dito. ako dyan ang chlorine. Grabe ang chlorine. Isog man. Grabing ka isog. Day tubig diri ha. Kuha lang mo diri tubig nga. Daan. Darag sinus. Dar. Lagi mo ang tambal. Wala ko gada. Unsa yung tambal mo di? Nana siya nasa top. Nasa top. Diyan napay pang spray. Nasal spray. Samot na nung katas sa mo ang ilong. Sinus ka. Ay, paita. Hindi pa ibot. Di ba lalim, di ka kaginawag yun, totally. Hindi rin kaya. Kanang ang malingkuran ba? Apo ka nila. Ikapoy gus kuya o kuan. Sinajaw-sajaw. Nag-research ko aning kabuan. Kung kumain ng mga Pilipino, mga kami pero.
Ayos to trip po na nayos sila sa panglaw para mga tanga. TikTok. TikToker. Kanang igsuong kuya, ug magpadadyon ra na siya, makasweldo man nakadugad siya. Ako pa ito naging sige may istorya bitaw. Kay monetize naman siya. Kuha ka na bitaw kay YouTube. Sige lang kuha ni upload din ka. Gano'n siya sa doktor yung cellphone. Muna nga yung asawa. Sige. Wala na kang ano? Manginam Hi guys, mga tug ng tamin dya. Naman day may namday da sa ating nga kuan, dya kuno kong patilawon diha. Kani oh. Ha. Mahal naman gulo siya ano day. Tila sa mga may pagkap lang. Ay, malang magamay na ng atong shot day. Shot lang. Patay matali. Isalvage ko na. Sila ra po. Wapod pangitaan mga MBI ana kay. Ano may na? Kapi. Yung kape. Orang pala itong mayor sa Kwan ba? Si Mayor Bunil sa Bungol ba? Ayo. Kwan ba ito Mayor Bunil? Loy kay ni samot nagka insik ag mata. Marang nangubag man kag na problema gisa ka ko. Kamusta ang imong energy lance? Muko na iyang mata gyud mahubag. Limutan mo na ako eh. Abi man ako okay na Okay ra. Ni dako na kana ko ang gyapon dai kay nga. Mura na nung mataghapon. Kaya na kayo mong mata lance. Konnichiwa. Oh? Mura na nung hapon. Kamusta ang imong energy lance? Bebe. Ay bangko naman lagi dai. Gamay na lang yun ko no. Napikon naman itong energy level. Ano ko na siya, sa mata thumbs up, ang man of down. Nana din dai happy na mo. Down daw. Yung mga bata, bumay na kayo mo. Kaya ko natin. Bukong dako pa rin ang ano. Ano din? Anang. Ako na, ilis dali mong dalagang tablon. Sila. Ilis. Tao ilis sa kahoy. Oo. Kay... Umauwi na ho. Kay kuan man. Asaya. Kuan man to sa una ang tablon ka nang... Ilis sa lang sa bukid. Kanang kuan man ka nang... Mabaligya ba itong mga tablon kay iligal laging? Mga nara. Itaw ilis sa Una ko pa ita po sa himuna na ko. Kuan ka nang lumon. Sa ilang mga kaliwat. Basi ka naman, baylo-baylo. Basta si mama niya muli na siya. Parang naghana ni sa una sa Mindanao sa Kwan, kihuya. Kaya do, napon. Kinikod ani ma? Ana. Nang naog dayon mi sa barrio dayo dito dai kay pag gusto manginyo makatangin. Yo, ano baylo? Kuya bud bayluan te. Kadung gitu. Luwan ang kahoy. Bayluan kahoy. Kitsa pembuang mo sugot ginikat. Para man kunag ka nang monay. Sa ilang ha, kung manubo ra po ka. Aw, pareha nilang. Oo. Isa lang rin sa sakong bugas. Kuya wa. Ako ka mga ni Tino. Ini ka 13 anyos, 14 anyos, at tuon na dito laki. Miss ko. Wa ka nagkuan ka kanang vlogger nga mo atipid. Ulo kita ko. Pugong ba? Tan-aw day. 12 years old bayluan Kailan na silang pugong. kabayo. Pugong bihero ba? At tuwan ko ano nakaki puro ako ka kon. No, ingano nga ila. Iya mga biyo mga kuan video. Mga native ba mga katutubo. Luyo kung biluan ug kang. Tinyalain man kay daghan man sila mga Bayluan kanang bulok ka na luyo. May pang-muslim kay dagko pa kay Dure. Oh, anong tawag na dori kana kay kwarta magyon. Kundi mga ganda mga ginto ana na. Ilaha di eh. Tahoy o gabay. Wala ako tablon ang imo pang i-float dito. Namatay pa ta kay. Ibaligyan din sila ha. Yung mama man. May buyer man yung mama sa mga kuan, mga tablon. So, ginawa ko kapait basta si mama magpapa, at ko talagson sa
Kaya marag maminyo ni. Hadlo ka to mano. Nidaghan sa PE oy. Asa lugar ati? Bukid jud dito dai bukid sa among Butuan. Mutuan. Daghan jud day dana tinud day gingon ni mama nga nay daghan. Makwento ni mama. Kana si mama magistorya. Kanang sa inyo ha, di man kay na sa magsaysay. Di kay na bukid. Wala na siya, down pa na dito gid sa mo agyod nga kada mo ang gagmay. Yung narbinti ko no. Saysay na. Kung sa inyo ha. Katong ba doon? Dito din niya. Sa Isidro ila ha. Mama. Dito sa, sige ho. Ay, Sa Isidro. Bondire ba? Hingog. Dili, bondire magsaysay. sa din. Hindi, saka ila dahil nubi ba? Akong mama taga Carmen man ano? Katong saka sa bondire ba? Yan ilaha sa Isidro. Lihang mama ugangan ako. Taga dito. So ito yung apelido niyo? Kaya ako taga Buhol man ko. Dablo. Ang ilaha po, unahan po ng ilaha. Dablo. Dahang. Dahang dablo mo na. Ilaha po, unahan ang sa Isidro po, luksong. Ang ilaha. Oh, ilaha sa iyong mga kaliwat po. Doon po nila sa bondire. Ila ka makasulong ng to. Kuan ni, unsay apelyido to dito ng Nubig mga kuano? Olvido. More. Adili kay na Muri siguro murag Olvido. Undakan dito. O wala kay na diha dito gid sa bukid. Katong imong mama katuod kay sa kahayagan. Ingon dito siya sa kahayagan. Wato ibaw kay siya sa kuan. Tunog po dito siyang lugar na ang edad 5 pa. Kay bawo kay siya dito sa Diwata. Iyang mama kay bawo sa Diwata. Siya nakapagkuhan ni Oli bro. Pagkumanin Init iyang na mama ang kay naute. sa pandemic dito. Natrap sa pandemic. Ni saot ka gumistinsa. Kaya siya katuig dito. Nanginit na akong na. Matian na nanginit na. Adto mo lagi na sunod. Nakalusot. Kunti. May Kuhon. Ang Carmen og ang magsaysay lang yun day. Sleepy na sila. Asamis. Ano na boundary? Boundary. Boundary. Plus ana kay ang Doon na. Armin magsaysay. wala gi ka tatong na. Amang gyud. Ganahan pa gyud ka ma. Lingko dire. Silang energy level na to. Doon naman. Sila na lang. Titis naman na dyan ng dodo pa matubag. Ano gyud sabak? Something na lonely. Sabak dire ba? Mas giyan na diha? Oh, kahilong ba? Minom kage. Hindi ko eh. Track na sa ka. Kita kauro ka ng tunga sa kuwan ba? Awa lang. Ang track na sa ka. Dito na gikan. Padong na. Digi ka ng Toledo. Tuloy na niya dili himuana. Eh, mato siguro nag-molbual. Awal kay naman Mas dito mapurma ka kung di ka nag-molbual. Are, tubig anak. Kakyat na yung mulans. Mura na kag Koreano. Bahabahatin sa taas. Mitoti. Magbutang mo nga nati ba? Taas ba ito? Taas. Ano? Nindot lang yung tato lang pagapuhan lang. Ugwa ka na corner sa ano lang. Yan lang, magpuyo ka man ta. Morning tea. Ang mangita si atin ay na narami daris kuhan ga picture. Hi guys, medyo buntag ni jong tanan among gibidjaan si Ate Bing na dito. Nailaro sa midarhi. Kira pag kuhan ba buntag sa jupa wapay kuhan. Init, picture sa amin. Nice ka jug view dari guys oh. Ubig ko tanong sa ubo. Dito man may natogo dito ibabaw to ah. Overlooking ka jud dito. Nagsuroy-suroy mi dari guys na naumis mga kuan ba mga view. Nice ka jud lang tao nag-view. Laris ko na swimming pool.
ko empanada rin, gutom ko. Ta, mga pita naginit ra bato sa ati og ininit ja atong gibijaan. Luoy laman to. Gani. Nakaw kaya kang bidyuhan. Ito, ang iaarap ato bang ragod. Hi guys, nag-suroy-suroy mi dari kay nanaw mi kuan ba mga view. Nag-robing ni sa among resort test. Nice kago. Mga view. Diya ka ng kuan ba hinlo. Nag-robing ni sa among resort. Nangatog pa sila siya tiniba ko dato ganiha kay naginit og tubig ja mo lamang gibijaan. Yan dapat mo suroy-suroy ko na mi dari si babaw. Ikaw ang tato empanada? Ito yung empanada na ba dito? Uy, uy! Tayo na yung mata to eh. Saba! Wala na yung hangin, nabuslot na. Sa Diyan ang mata gamang mga alaga oy. Gawang mga iro oh. Good morning ya. Morning! Nakamata na. Muna mong gi-istihan guys sa ubila na mo. Big time. Nana si ate dyan. Good morning. Ari mo siguro agad gilid siya? Kaya may lagyanan? Nay ko ano, nay, isa may mo. Sana may loko ba? Ha? Mainit na guys. Nay biscuit, nay pita. Nay rebisco, nay brano, gubaltin. Kaling kasal lagi sa baba. Ikan guys, empanada. Lami ka dyan lang empanada. Porbada lagi. Ang ito. Dito tagikan na eh. Dagan kay chlorine aware maglingkod ka riyon. Dagan kay chlorine nagtingaw. Tingaw niya kay chlorine. Na allergy gut giyan dadyon. Dito mata. Kaya dito tus giyan nagumuhumo. Gani, gabi ko pis ko bayaw eh. Gabi mo. Ibaw ang tubig. Ito na nga tubig. Nang mata na sila today? Mayay ka jud nga ni nga pisto no. Nanay mong balay ba? Ang kabuntan niya nagbiyo imong makita. Nindot ka nagbiyo. Siguro taas kay ni din yang gipa nikuan kay dara tao nang ikuan yang buki do. Yang gilir-lir ba. Taas kay do ganun mo kita sa dulo. Bitaw no. Pagkuan na sa bukid pag kano. Pagtilitin lay ka ng pag Gilir ginya kay nato mo karon ni buki na diyo. milyonaryo yung tag-ija dani. Hindi naman kuno pud ni napailain. Broker og mga yuta ng panganite. Dal mo din siya makuha sa mga yuta na konting kay komisar yuta. Gagawin business pa din. Kita ang yung mga business pa din. Tigulang na po tete. Tigulang na po siya. Mga anak-anak. Bisprin ni nanay. Ang tag-ija dani. Kadung bida ko dugay na ko lang nag. Nakabit makatubig ang susunod ko gabi na dugay na sila kuyo pino. Ano yung susunod dito? Pero nabigan ako ang kanon. Bakit siya nagdaan ito? Iwam ni Gapon? Kita nagdadani gabi. Kami, nanay. Ani Gapon?
Gabi Akin siya nagdaan eh. Oh, iparada ba? Tada, mandiling naman ni mo. Ito, mamugod na mong gibit-bit. Dapat kita lagi dito dis beo. Nagdaan. Ito, ako, amiga ako. Marikay nga dito ni abot. Ah, katong duha ka buhok lagi. Wala man ni kanina gahapon dito ko nagkwanta. Yan sa tubangan. Kanduha rin. Karga ato nila. Mali tayo pili. Good morning, Nay. Ang gidani, gidami ang usa ni Novi dito gahapon, ma. Okay, basi kasabaan ta mga kuwangan. Morning, Nay. Sa mga kape, to adito sila ildig. Magdalang ko. Dadaan na lang sila. Ay, napainin ito. Ang sabot niya ako sa Pauli, oh. Tama sila. Ang imong hubog gabi na natulog na iwa. Sugban, hubog ba? Ano ba? Hindi, ulos din ba? Dugay na isa. Aron di ka mag-away din. Pinanggang etika. Ito lati. Wak man kong labunin mo. Pero hindi kayo nga mo inong nga. Matulog ka ba? Kay pakpakpaki kay kabundag. Matulog ka. Pero kung magdilat ka, Uban na mo kwarto. di man. Nakaroon tayo. Mga magdaka na. Di ko git siya matog. Di ko siya matog. Biscuit TV. Di ko git siya matog. Nakaroon. Yan, nangawa naman ay. Kasi, Anak na sila ng tabang ko. Kulay daan ito. ayun. Kulay daan. Di man git siya matugong. Nadugay na inyong sugod. Di man git siya matugong. Sige, mag-inom ka. Ang marusag naman ko. Nakabantay man si Joseph. Taday na. Anak May mo. dalo na eh. Sige, lagi na. Bawal na. Empanada. Akong pamahol. Asi pinito. Ang kap mga ipabalit ko sa inyo ngayon na huwag mo tag-usa dire sa Bantang Maria. Mag-inom nila ang gabi yan. Alagi kay Dinjon, sige na tulog na ang iyang abi. Nagumaling. Imo na sa doon, kay ino man ka. Ino man sa imo man kung gibuang ni doon. Huwag mo ka mo idong. Imo man kung gitagay-tagayan. Ewan siya, din siya mag-mga. Ikaw rin nagbantay na eh. Hindi ko bantay kay. Abto man siya matug. Wala na dalo na. Kaya ako pagkakang sila. Palangga kay ni yung anak ng mga laki, no? Meron ito yung bantay. Meron ito yung bantay. Mamaya magbugnok lang yun noon. Huwag may tapuli dito ngayon, Ana. Day, tuwang man sa. Kami rin may pansi din nga na. Be, wala po nga na. Ang kana lang, dadanay. Napag-red-cap. Ay, naman ito. Pwede mo na dito, pwede itong kuhan mo. Pwede mo dala dito. Ang kapap. Ala, si tinigyan ko sa mga kao. Naulo ko dahil mo. Kalimut ko sa. Bingit niya. Tuma ka. Sati ko ang Juby. Oo. Nga, ginagikanan ta. Mga anak, mga hubog. Si nanay gani, mga pinanggapod gani ang anak ng laki ug maginom-inom na po na sa gatong-atong. Hana mo dyan na basta inahan. Pinangga man sad siya siyang mga anak po. No? Kadlaw na dito naman dito. Mikil-bikil na dagisa. Hubog mo tutod. Ha? Dito gabi yan eh. Kung kanira akong sige, rin kong kata. Lingkod-lingkod. Ano ba lingkod ko dito kayo? Mamugot naman. Ano na eh. Sigurado kargado na eh. Good morning, te. Nindutas kamunggay, oh. Ang naghana ka agad dahon, oh. Nangibad ka na. Kaya piniritong isda niya. Oo, kamunggayan. Tangtangad. Tuol pa lang. Pero medyo ka na lutuan ng utan. Kami kadalaw mo eh. Gunahan ko mag magnailagan sa isa ko dalawa. Ito nga, ang tago. Lami. Ay,
Dara. Dito ra makikito ang gatuan te si babaw mo kaya. Wato kita ben kita na magmotor. Ato ta tang isuroy mo suroy ta, magmotor ta. Oy! Good morning! Good morning. Wag ka nagmaoy! Wala, dalasing. Dalasing na, dalasing. Say, nagdamag ka? Wala, okay ka. Baka ka mag-wear cup, Say. Ay, ito? Pwede ito. Ay, oh, kabaga-baga lang to. Ito na? Ano yung kunibili niya ay ko ano? Ano kung anong dugay mo sa lumatan mo ano? Lalaki mo asa ba? Dadaan na ito ha? Hindi mo na pong hinaptan nagkalipay ah. Ang mahal mo yung tubag. Tubag. Gusto mo bag mong kaya na si Sige Sengana? lang palpal. Taga-taga na ito yung kuya ba? Oo. Ito kaya po makuha ko kaya po. Ay ga. Iyo makunan niya. Walay forever gid ya. Ya. Wala gi forever niya. Atong nga kituig, ang kuya pa atong duha na kituig. Ang kuya pa na pinagdala. Lahi katong utang ko. Gipas. Dili na kita kaya. Masing na pinatog sa ubos.